Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilapi na kaninyo Dr. ni Oprah o Dr. ni Eileen Batan. Ingon man, sa mga artista nga makatag o kinapuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga gel. Mag 13 anyos pa ko. Ayan na lang po isulti ang akong address kay makadungog unyang akong papa. Punto legal o problema sa among pamilya kining akong suliran. Milayas manggod ang among mama o ako may kipasol sa akong papa. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga paghitabo. Agay! Ha? Kaunto na ron? Huwag ka pa kalungan? Asa may ako lungagon nga waman tay bugas? Nagpaabot gani minimong maabot kay basig makadakag bugas. Agay! Tumpag ka pa yan! Managpa manggod ka. Wasin kay diskarte na! Huwag kay diskarte pag-asawa! Kung wata ko dirisbay! Mangita kang diskarte mo! Usaon ako oy nga magdiskarte mo ko mangita. Di ba sa ko kabiya din sa bayan man narbaho ka nagbantay man ko sa ato mga anak. Di ka makapanguwam? Mamaylo kag bugas! Taon Pedro, oy, daghan na kay kukuham sa ato mga silingan nga way ilis-ilis. Mabugas man o masudan o noodles. Aron lang itar makakaon na ato mga anak. Nahurot na nga akong diskarte sa pagpanguham sa ato mga silingan. Mauhaw na ko. Kung ingon na naman ka, ngaway diskarte, ha? Ha? Kung ingon na naman ka pag-asawa, huwag ka giselbe, dire. Ha? Ha? Kukuroya, Pedro! Ayaw, saan si kwarto? Dani mo, Danis, Papa! Saan si kwarto? Ayaw lang ito po si Mama, pa! Okay, Kaujel, palayo! Dadali mo mga manghod sa layo! Palayo mo din sa bay! Aron di mo papil sa magbunog! Si Mama, Ate Jill! Ambot lang to, Ricky, uy. Klaro yun tayo, kibunog na rin mayo ni Papa si Mama. Malituan yung papa, eh! Sige, ana niya pula to si Mama! Kaluhan ni Mama, paminaw. Ma! Pagkilangin na kita! Pero ni mong bunugam, ha? Natuto pang imong nga bilog dagang tuko. Dong Ricky, pagkuha dito og tapukaw, kitrapuhan na itong mga dugo og bunog sa lawas og bukto ni Mama. Oh, Ate Jill! Jill, anak. Paminaw? Mama, Paminaw, ah. nga naman, ha? Layasan ko na ang imong amahan. Ikaw na may baw sa imong mga manghuda. Ang layas ko aron mangitag trabaho. Dili ko magpaabot nga mapatay pa ko sa inyong amahan. Ay, anak ka. Mapada ko kwarta ni mo kung makakita na ako akong trabaho. Ma, masig kami na sa bunugo ni Papa. Dili siya makailabot ninyo kay iya mo mga anak. Basta anak, Jill, mauna to ha. Ikaw na'y bahala sa imong mga manghuda. Kay mo layas na ko. Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Milayas kit si Mama, kay perti man king bunogan niya atong last nga gibunog siya ni Papa. Loya na kayo siya nagkadugo na. Pero may mang kulatahon nagbunogan ni Papa si Mama, bisag gamay rang hinungdan. Apan, kadto ang pinakagrabe, maawa na makaanto si Mama og milayas. Misugot sab ko sa pagpanangin ni Mama nako, kay naluoy naman sab ko niya. Unya, Layo na si Mama. Oh. siguro dong. Kay ganihan naman to nikikan si Mama. Pero si Papa, huwag pa yun mauli. Maayo na sa ko'y. Kay kung uli pa siya dayon, basig maaptan niya si Mama. Nya dili unta makabiya si Mama. Bunugo na sab niya.
Pero gutom na kay ko, te. Dali, li. Mangita tag saking malungag ilawom sa abuhan. Bisag kamote. Aron lungagon o sugbaon lang nato aron madali. Tanak, te, tanak. Te, na si Papa. Umura ko pog na po. Tago dong, tago. Ako rin ito bang ni Papa? Pa, Ano, ikaw ay nayable. Asa man, inahan ni mong way gamit. nilayasan na tang mama pa. Usa. Usa gilayasan. Asa milayas? Ko kaibaw. Mangita man ko na siyang trabaho. Ang pasakit namang pagunit na ko pa. Pero huwag ka naman pugi. Ah, kasato pa rin. Ikaw ang nakaigod nilayas si mong inahan. Dili, manggod ikaw pa, oy. Kaya mo Sa- siya gibunog. Ikaw ang nakaigod nilayas si mong mama. Gay, huwag na mo pugi. Ha? Asa sumbunal, eh? Saan mong bunal pa? Dong Ricky. Bunog na kay ka. Iwan na lang kang Papa. Manag, iwa ka mo gawas gani, Ay, wa ka maapil og bunog ni Papa. Natulog naman si Papa sa kahupog, te. Manglayas na sabta. Niya pa gihapon mi sa among bahay, ug matagbi sa kamay nga sipyat namo. Bunogon ming Papa. Ilabi na ko kay ako ang kanunay basulo ni Papa nga milaya si Mama. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naluoy kong mama nga kanunay bunogon ni Papa. Maong misugot lang kumulaya siya. Apan, basta pang gibuhat ni Mama nga biyaan mi niya. Ikadawang pangutana, gusto ba sab si Papa nga ako ang kanunay niyang basulon kung anong milaya si Mama? Kay daphag kuno ko, kay wa na ko pungi si Mama sa paglayas. Ako bagyong sa di ay nga milaya si Mama. Ikatulong pangutana, kanunay ming bunugon sa akong mga igsuon ni Papa, kay wa naman si Mama nga mo ikanunay niyang bunugon. Pwede ba siya namong ipakiha sa pagsigi og kulata namo? Ikaw pa to katapusan. Wa na may mahibaw kung asa na karon si Mama. Kinsa man ang makatabang namo aron mapangita si Mama. Kinsa man ang makaluwas namo sa pagpamunog ni Papa. Ingon sa kong manghod nga manlaya sa kunomi. Maayo ka ha? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran. Chal. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw, kami gihapon guys, ako ang partner ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na gyud nato dugayon, di sa ta magduha-duha, di ta maulaw or maikog, ipadala ng inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Og mahimo ra gyud gihapon ninyong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Lain-lain gyud na og klase-klaseng pamaagi guys kung saan yung pagpadala ang inyong suwat ug mga suliran diri namo. First come first serve ang gyud di taman luod, di ma-hurt, di masuko, di malain, paabuta lang gyud ang inyong suwat ha. Yes. Amo pa nang pangitaan og paagi gyud ha. Alright. Ang atong mangkutlong pagtulunan karon adlaw attorney is that unhealthy thoughts are sickened. Yes. Healthy ones and live and revitalize. Yes. Kaya ang kinimogong mga atong kalihukan ining kinabuhi magdepende mo na sa atong line of thinking, ha? Kung negative na ka, pessimistic ka, murag bati na gyud mga adlaw. Pero kung optimistic ka, positive ang imong line of thinking, mura kag ma-rejuvenate, mura kag full of energy to Correct. go o continue on our journey towards this life, no?
Okay. So ang atong kisama itong i-greet rong mga panahon na mayang pagpaminaw dahil diha ni Kapitan Clay Napalan diha sa Barangay Tampong, Sugod, Southern Liti. Bago mo kung ni uli ato niya magpag-greet man ni sila, no? Umuadto ko, magkita mi. Yes. O mga taga Pintuyan, Southern Liti, si Boy Molina, Ronnie Escabarte, Lindon Dolyaga, Remove Dolyaga, Jeffrey Castañares, ang mga silingan ng lugar niya, no, ni Engineer Marieta Castañares, ug si Bobby Petincel diya sa Liluan, Mayor Chong ug Vice Mayor Chong diya sa Liluan, Southern Liti, mga Chua family, si Longlong ug si Rosbet ug si Ubit Malubay sa Lalila. Maadjong pagpaminaw. Yes. And unsa ato ang lesson for today? Mao to, unhealthy Unhealthy thoughts, thoughts, sickens, healthy Yes. ones, uplift And ato and ang revitalize. Letter sender si Ang Jel. atong letter sender si Jel, 13 years old. Bata pa, kaya ni si Jel, no? Mm. Ayaw na lang kuno po ibutang ang iyang address at Yes, dili. punto legal ang problema ni Jel, no? Kay nilayas manggod ang ilang mama ko, no? Ug unsa ra to? Ug may gisabot sa akong papa aron lang basta kay about kini sa iyang problema sa mama ug papa ato ni, no? Mm-mm. Oo, so Yes, unsa yang unang pangutana? unang Dok? pangutana ni Jel, Mm. naluoy kong mama nga kanunay Abusive. bunugo ni papa. Mm-mm. Maong misugot lang ko mulaya siya. Apan husto ba ang gibuhat ni mama nga gibiyaan mi niya? Gidaon ta mo, no? Ay, bitaw. Kaya basig ka muna sa bunugon. Oh. Basig user na imong papa. Ha? Kanang 13 pamanggod mo ba unya minor mo? Oh. It would have been, no, pero wasa ta kabaw pud sa rason sa imuhang mama kung basin dili pa niya kaya nga buhion mo and then later on kuhaon mo niya after basin unsay iyahang plano. I am sure also, no, nga in touch pa ka sa imuhang mama. I think ang iyahang rason ato asad sigurong paminawon ug unsa pud ang iyahang plano. And if you want to be with her, pwede man pud nimong inon imong mama nga makuha ami. Anha mi nimo kay di mi sa akong papa. 13 years old. 13 makapili naman sila. They can decide Yes. kung asa sila, no? Ikaw daw ang pangutana. Gusto ba sab si papa nga ako ang kanunay niyang basulon kung nganong nilaya si mama kay daphag kuno ko. Say daphag Danghag siguro, tingali. no? Oh. Kay wala nako pugni si mama sa paglayas. Ako ba yung sala di ay nga nilaya si mama? Of course, Dili, ang sala kay mo yung papa per gibasod. Usahay man gud, no, sa ato ang mga giagian ba mangita gyud tag person i-blame kay we are too proud nga moangkon kung kinsay nga kitay sad-an nganong ni biya, no, or nganon nahitabo ni. So perhaps maunay rason, no, nga gibasol ka si muhang papa, pero of course gibaw gyud taon say rason kay ikaw maski 13 ka di man ko kaingon nga wa kay buot. The fact nga nisuwat ka diri namo, it means to say nakasabot gyud ka, no, sa sitwasyon wa lang kay kapahungawan, and thank you kaayo nga maski sa imuhang kabatan-on, no, ug sa imuhang pangidaron anisalig ka sa amo ang programa, but do not ever blame yourself kay ang nahitabo sa imuhang mama ug papa ilahara na wa mo ilabot mga anak, mga bata. Okay. Yes. Klaro kay itong ito ni Elena. Ikasunod nga pangutana, kanunay ming bunugon sa akong mga igsuon ni papa. Na tanawa lagi, no? Kamunay bunugon wa na may mama kay wala naman si mama. Nga maoy kanunay niyang bunugon. Pwede ba namong ipakiha sa pagsigi og kulata namo? Kiha kuno ang iyang papa. Pwede gyud kaayo nga bunugon mo, that's child abuse, of course, no? Nga, and that is also a reason nga pwede mong kuhaon sa imuhang mama or mawagtangan og katungod og kustodiya, no? Nga adto mo didto sa DSWD or sa Children and Women's Help Desk para mabadlong ang inyuhang papa. Adto sa DSWD, ha? Ikaw pato katapos ang pangutana. Wala na may mahibaw kung asam na karon si mama. Kinsa man namo ang makatabang rather namo aron
mapangita namo si mama. Kinsa man ang makaluwas namo sa pagpamunog ni papa. Ingon sa akong manghod nga manglayas na sabmi. Maayo ka ha? Ay asa man mo adto? Asaman mo adto, reklamo lang sa mo didto or dool sa DSWD or maybe adto mo si mong tiyo, tiya, lolo or lula. No, para manya kuman dangop mo og adtog adult kay bata pa man mo, minor mo, mas maayog yun unta nga naamoy kanang somebody nga saktos pangidaron nga mutabang ninyo, no? At least importante na to ana is that ma-safe mo and mapugna ng imuhang papa from further abuses sa inyo. No, kay Alright. bata man mo, you are entitled to protection under the law, especially under Republic Act 7610 nga maski ang papa, mama, parinti na to dili pwede nga dapatan mo or bunugon mo or iabusar mo. Ha? So duol mo og somebody nga sakto ang pangidaron. You know, yung tiyo, tiya ba or og maglisod gud mo, pwede gud ka mo duol og DSWD or sa kapulisan or sa barangay nga duol ninyo og katultol mo sa barangay hall adto na lang mong kap no patabang mo didto. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuwang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Areman. Daghang salamat ug maayong adlaw.